Daddy, good morning. Iya pa mao. Saging. Bono iya magtana. Tulog ka. Baby, pakita. Wow. Saging ka ang pamahal. Daddy, may langka si Jairo. Good morning, ano ka, Daddy? Morning, Daddy. Oh, may langka. Sa tansa. Tanga. Keep ng langka. Yay! Dali na, bala na yay. Galaba si Jinjin. Oh, kakita kami pugad na ang egg. Wala na. Hindi na mabuhay ang egg. Kakita kami. Oh, wawa man. Uy, paniyaw ay. Oh, kita ka man dyan. Pag bisa wala crush. Hi na, di. Hi na. Ang buta. Birthday na kami. Dalawang kami ni Regina. Birthday na naman. Babos! Dali! Nari na kami. Kay Jairo, giveaway bubbles. Hug ball. Na! Wow! Takpan na! Takpan na! No! No! Damo-damo! Wow! Adik sa bubbles. Ay! Bata batuta, kawawa man ang bata batuta, oh. Uy, hindi mga boy, ah. Uy, hindi, ah. Di ka makato. Wala na kami ka-video sa birthday kay busy-busy. Late na kami nag-abot. Tapos na, kakalay na. Ay, si Pongpong tayo! Kita mo nga may drums, hindi pa parid sa? Puta ulok-ulok kaya siya niya. Ari ulok-ulok niya. Ya, kinita! Nila kalapate, yun ay totoo. Dansa. Na. Rasa. Ya. Birahe. Inabot na. Tak. Kalau ini tungtungan oh. Di na sinday. Hinaboy ko ni Pongpong sang bato. Ay, naiyo ko sa likod eh. Si Jairo yung naghibi. Dako-dako pa pala nga bato oh. Si Jairo yung naghibi. Naluoy na sakon, guro. Hipos na ah. Babay na lang kay Daddy. Good night na kay Daddy. Night, Daddy. Bye. Love you. Kiss na.